awit mga higala, adto sa langit mga higala igsoon, lunlun bulawan. Tinuod ka na mga higala igsoon, na ang langit mga higala, usa ka mga daghan nga mga bulawan, manaaling po mga higala. No, ang dunay mansion na to, na puro bulawan mga higala, ang agianan bulawan, ang bongbong bulawan, ang atot bulawan, no, ang karsada bulawan mga higala, puro bulawan, puro gold mga higala, dito sa langit mga higala. Ug na pa yung mga precious stones na to, mga bato nga mga mahalon mga higala, sama sa mga diamond, pearls, jades mga higala. So, mao kada ang langit mga higala. Dito tayo ang langit mga higala. So, ito dito ang kalipay nga walay katapusan nga kalipay uban sa atong Ginoong Dios ug Manluluwas nga si Kristo Jesus mga higala. So, mga higala, natuhoy o gawata si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. Kaya walay laing paagi na ang tao makasulod sa kingharian sa langit. Kaya ang tao nga wala nituo pusalig sa atong Ginoong Dios na si Kristo Jesus mga higala, mag-adto siya sa walay katapusan nga kasakit kadto sa impierno mga higala. O ikaw, mo dawat ni Kristo Jesus nga imong Dios o Manluluwas, maglipay ka sa walay katapusan ngadto sa langit mga higala uban sa atong Ginoong Dios ug Manluluwas nga si Kristo Jesus. Sa pagpadayon mga higala, akong ipaatid kaninyo ang 4 points on how to be saved. Ako pa kapuntos kung saan maluwas ang kalak sa tao. Number 1 o number 2 ni mga higala, naghisgot kini siya sa usa ka realidad sa kinabuhi sa tao. O sa number 3, naghisgot kini siya sa gugma sa Dios. O sa number 4, naghisgot kini siya sa maayong balita sa kaluwasan diya kang Kristo Jesus nga atong Dios ug Manluluwas. Number 1, life is short. Ang kinabuhi mo ora. The Bible says in Hebrews 4:14, whereas you know not what shall be tomorrow, for what is your life? It is given before that appeareth for a little time and then vanisheth away. Mga higala, ang Biblia nag-ingon sa Santiago 4:14, sanglit na mo wala masayod kung unsa may tabaw sa umpa. Kaya unsa ba ang inyong kinabuhi, sinisama sa inalismo nga aso na nagpakita sa mugong ang panahon kung unya mahanaw lamang. So diri sa number 1 mga higala, gi-illustration diri nga life is short. Or gihulakway diri nga ang kinabuhi kumura. Sama sa inalismo nga aso na nagpakita sa mugong ang panahon kung unya mahanaw lamang. So nganong nagsulti man ang Biblia niini mga higala, tungod kay ang atong kinabuhi dining kalibutan na temporaryo lang. Lumalabay lang ang atong kinabuhi dining kalibutan na. Walay tao nga magpabilin aning kalibutan na hangtod sa hangtod. Duhara ka sitwasyon ang mahitabong sa tao dinhi sa kalibutan. Either makaabot siya sa pagbalik sa atong Ginoong Dios ug Manluluwas na si Kristo Jesus. Kung dili siya makaabot mga higala, sigurado kayo na kita mabalik sa atong. Gikan ta sa atong, mabalik ta sa atong. Gikan ta sa yuta, mabalik ta sa yuta mga higala.